Dali sa tanan, tipo kalibutan, ako uli, tapos gawas. Kay muna malagi na to, kapaw, rapin sa baa. Itag ka concentrate na istorya. Kamusta namang tanan, December 12 dam siguro ron. Tapos kawas ng pahangin kay nakasaba mong gutos laupaw. Ako'y video ka pila kadlaw kay mo lagi ng karon paning taniag, karon paning init, karon pa pud ning gawas. Basta di mo hapit nagsimoy ng amoy ng Pasko, pero parang hamurag way Pasko. Bitaw laban naman gihapon sa mga mission nga pa matapos. Tabagan dito ng pangutana, katong nangutana na nga ning PM na han, ingon nga siya grabe mananghilin birthday ko nung nanay, wala ko nung kumagkuha to ka ng saya birthday sa kuma aning Manila malang gingon nga malagi to, wag kalibutan nga ginapatan kong ticket pebon man mong upaw nga kuhan kong ticket o kahibaw ako galing mismo sa ticket o kahibaw mo nang ako kabalibad kay mahigit sa pod 5,000 naghang ticket to nga time sa sayang nga na ho wakalo ko kapangandam nga kibora mga dudmos na ko yung mga tulumanon sa na ko yung mga apo lagi atubang ani nga apo ni message na ingon nga sa kuno muli kaya nga sa kaapo kapit na January 3 January 5 January 3 ilang birthday kay baw sang lakaw ug pagkauli pa magbuhol sa naon kauli pa ta daw dahan kadong mga marites magmarites na lamang ko mabidyo dani kay mo lagi lugar na pinagmarites nga si Gabriel kuno si Queenie makatin pa kuno sa kasal ni Mama Alets. Grabe din yung mga tao no kanong ako may pangutanon ato ta sila mo mangutana sa nila Queenie or asa ako maninupi ipangutana nga labaw galimbog kung di po kumangkaatin kay bawa naman mga di ako sladyo kaning Manila o buhay mo pala manit para na sa plaran nga bisita-bisitaan naman na sipaw kada simana or kay di ora sa niya mas sladyo pa ni mama nagdahang lakaw kay wa pa makapaul ta saon pa-appointment pa karong 18. Salamat po sa higagawa nga naas kusmo ng trabaho kay ning palihog ra pud ko og kuan chat nga nabay kuan dito usmon dala ko no manang gyapon tadaan malagi daghang mga pagsuway daghang nangutana nga nakuno nga kuno di kuno kumangka video matagadlaw lisod pod wa ganin sa pamaka video adlaw kay kanilaging lugar nga ibaw man kag mga bahay nga nagdikit-dikit magdungog na ng tugtog sa kabilang kwarto karon gali nakagawas ko sa liat kay natuog si Precious pod bisud na pod nimo ikuan kay muadjaw manong ako karon ning gawas ko kay pinakaadlaw ako yung video update ra ning answer ako napoy mo PM niyo kamusta na kuno ko buhi pa ba sana all pakamat din naman laman ko nila angin datong mga kay po sa among family house kay bawa naman sinanay mismo kay bawa nas na sa sida tagtenged nga mao ni do na pinagpatugtog moy makaparat lagi danhi kay natugtog ko ma tunhay og istorya ngita na po daing lugar dan hindi maabot ang tugtog kaya sunod ng istorya bahin sa kuan sa among family house nga nay mga kahit po ako nakatambong ako pa gibuthan kaya ako kuno magguwang sana all og magguwang day ko ako day tanan nga ako pa magguwang ako may magguwang nga way kangho may ko kangho nilaay na magaling ko dari pila na ko ka simana na ko dari kay bawa naman jud bungo ato kog buhol na ko kuan maka extra ko
nani habay ekstrahan danhi nga wa man lagi ma-ekstrahan wala pag sayo drama naghibaw sa mga marites diha nga adto pang upaw nganong kuno ako'y pangutan-on bisay makatambong sa kasal nila Queenie sa kasal ni Mama Alice na iniingin lagi nga makatambong buko no sila sa Gabriel o kay ba o tambong ba dahil kung naglibot-libot ko daris buwan kay para do kustugtog apong kumari na pagkatsat na haningan nga na ako yung magpa-extra kuno laba plansa apong gihiwat og sa mo message kay nagtatat man ning gabi alas porto pinora kuno daora kuno apong gihiwat nitengkad paghangdanggan kay maduna laman nakoy ma-extrahan og mamiso kay kaning proseso sang paglakaw taas pa pakasugod ag misyon nga sa proseso sa pagdating sa Manila pinapani ka adlaw pila pa kasimana kay naan ba tag pinirsa nga tay trabaho dahil sila pa tag lubog-lubog laba ginagmay kay tubig pwede na ginot di para sa ato nga bungga-bungga may mong balaba kada adlaw mo nang tubag gawas naman ko nag-upload kung tubag ko sa mga marites salamat lang ko sa mga marites pud nga giinan ko pa kuno koy nabuang na kuno sa malanghilin kay makuno maguwang makuno ning ikyas kuno ko sa obligasyon sa among sa birthday ni nanay ni ila pa tutungin nga birthday ni nanay nakibaw man sa nanay nga ako'y tumong sa paganhis Manila wa man sa nanay mag-istorya nga na ng mga marites sinon mao noy labihan din mga marites kamarites okay na po nahanad naman ko sa mga marites nga mga hilabtanon naanad na jukudana katuday ang mga solid nga tiguban ha karon ay parehang Ma'am Yuning Ayob advance Merry Christmas ma'am parehang Pilisa Taghap kamusta naman ka diha ma'am na ado na mag-imong tatay wala may balatian imong amahan diha sa Pilisa Taghap regards naman ko sa imong pamilya yes Quezon City man siguro to ka o lagi tubag naman ang mga tao nga sige siguro gantaw sige li siguro sa ang video di siguro makaudyon man ang mingan nga wa kuno koy buot naabno na siguro kuno ko kay time kuno nga birthday nanay dapat kuno magtapok kuno mi kay sa kasi 28 ni nanay wa gani mangulik taga Cebu nga sila mayaman naman taga Cebu kay mga lagbi naman silang pinianan wa man sila makauli ako pa ba nga ang pajag wa pa maunsa kanila man mga marites mo inarasig panglili nga nang sana dai kaduha wa po kuningan nga wa po kuning ngari kog Manila kay nagkanang sa nagluling hayaw kay di padluling hayawan naghanging ngari importante nanging ngari wa kuningan nagluling hayaw daragani ko diri glup-glup daring pinianang upaw kay grabe lagi kalapok katunan asang videos ning agi nga nag-uwan lapok walang kalingaw na matsat makatatog mo ni mauna da manawag sa mga apo kita po mito sang anak nga ikaduha gikang upaw na piningon nga habak mo tong masamong sus marosip motoy amahan sa mga anak dito sa Cortes sa nangutana nga ning ingon ning PM nga mabak mo toy hang masamong dito motoy sunod ni upaw motoy ikaduha ng anak katulong na Serlin ano na din gistorya kay grabe mga marites makakita alaman og picture nga sig pangutana bahin po itong suman-suman may bulanghoy bisag asa man sila na may bulanghoy kaya mo naman itong pinalit inan pa jud mi nga mado di ay diha kana kuno bulanghoy grabe mga marites na nagpamantay bro salamat lamang po ko kayo na muli ilis hang may magmarites sa among video alas 3 sapo na ron karon pa kuning gawas
pud kay ang bata patong sa una hangga siguro magawas pud ang abang bata kay purya buyag nagbata. Mora ni hang hikaistorya sa mga marites. Daghang salamat. Kamusta di ay Ma'am Cherry Ulrich? Kamusta man imong bakasyon diha sa Danau? Kamusta? Regards kong nanay. Belated happy birthday sa nanay ni Ma'am Cherry Ulrich. Ya sa Cebu. Iba ko tigli panis Noel Dominguez sa Cebu. Kamusta? Advance Merry Christmas. O ni Alan Nisnisan sa CDO. Kamusta po diha? Siga naglangit dari. Anay lapok. Uli sa ko balik kay patingan pa nga harak ko. Ang kalipos ra ko kay palit ko kanang panghugas sa plato kinhotan. Sa paglantaw ko nas gawas nga nalamdag man nga may lapok. Dasun na lamang ko dari laos. Nga tugro tos lang gibijaan. Siga naglangit. Ngat po ko sang katsat ng mariedad nga makita ko numi atos biamol mapapukuning tulin at mga marites lagi uwi pa ba kuno ko nalingan nga sa kuno hang lakaw naman kuno ko balita may balita update mo sang niaging video katong gaawan nga mao lagi naisig pangutana wa pa makapa-ultrasound kay lagi Marta ini naman hinung tagbuhi pa ba kuno ko sus manusit salamat lamang po mga taong mga marites gawas ko ano napok ano lapok init naman na may kuan ka na rato dato tumoy rato paninda ay kabal na sa mando ano niya grabing na po ka karon na agaga na huwag ba tagiuban kay bugnong hangin. Ako magtumpok-tumpok ng gulay yung naaba or saging. Bandas Mando ka biyahe. Pero nga Ros Mando taas bayan. Ayaw di pa nito pa. Likod naman nila upaw. Kani. Abia Mall. Kani Baklera. Baklera ni na umatos. Kuan. Abia Mall. Ayaw pa sa buko. Baru Kristus na kauban kay kawanon di ay bangaw. Gantaw ra ko. Ana man ay pilahan na. Pilahan ko nga
tabang. May jeep. Nasa ko dari kay tanaw ko dagto. Hosaw. 50 palida. 80 aglakatan. Wala na kabuok. Unum. Kalatakan. May kinabuhi. Ay ito way ekstrahan. Way mamiso. Musaka. Mahaman niyang misyon. Sarap ni. Doon. Tag palidaron kay itinapok. Bintang tapok. Saging lakatan 120 kilo. Batas bes lakatan kay pagkaag saging. Na palit sa gawas. Grabe.